Nagpahimangno ang Commission on Elections Region 11 nga wala na ihatag nga extension alang sa registration sa 2025 Midterm Elections. Sumala ni Attorney Gay Enumerables, ang Regional Election Director sa COMELEC 11, moabot na sa 341,000 ang nakaproseso sa ilang registration. Lakip niini ang mga bagong nagparehistro, reactivation, transfer of residence ug correction. Sa schedule sa COMELEC, nakatakdang mahuman ang registration karong September 30. Sa October 1 hangtod 8, ipahigayon ang filing sa COC sa mga buot mo kandidato o Certificate of Candidacy. Karong simanaha maglusad ang COMELEC Davao City o COMELEC Satellite Voters Registration alang sa unang distrito September 17 ug 18 sa SM City Mall of Davao sa Ecoland, Davao City. September 19 to 20 sa Ateneo de Davao University, September 21 sa Catalunan Grande Elementary School, September 24 hangtod 25, subling ilusad sa SM City Mall of Davao, ug sa September 26 hangtod 30 sa Felcris Centrale. Samtang alang sa ikaduhang distrito, dunay schedule nga satellite registration sa Mapula, Pakibato District Barangay Hall karong adlaw, ug sa September 17 hangtod sa 30 sa SM Lanang Premier. Sa ikatulong distrito, dunay schedule sa Gaisano Mall of Kalinan sa September 7 hangtod 21 ug sa Vista Mall Mintal sa September 24 hangtod 28. Alang sa mga adlaw nga walay schedule sa satellite registration, mamahimong magproseso sa opisina sa COMELEC Davao sa sulod sa Magsaysay Park.